Welcome guys, ug mayong udto kanatong tanan. Salamat kayo sa mga viewers, salamat sa mga followers. Sa walay puas sa pagsuporta sa atong channel. Ning kautohon guys, sigala kog igsuon atong sigutan ang pulong sa Ginoo. Atong topic karon, bautismo. Sa Biblia, duha ka klase ang bautismo. Bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo o bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Una natong isgutan karon ang bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dinhi mabasa sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Busa panlakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. So muning una nga bautismo nga mabasa nato sa Mateo. Ang atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mukayab ngadto sa langit, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga apostol. Og naghatag siya instruction og sugo nga mao ni nga panlakaw kamo himuan ninyong tinun-an ang tibok kanasuran o pamautismo sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Sugo ni nga pulong o instruction sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang ikasulti ni ang iyang mga tinun-an, mga apostol. Niadtong higayuna, namuhat ba ang mga apostoles o bautismo ba atong higayuna? So wala gid mamautismo ang mga apostoles sa bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo niadtong higayuna. Kay human pag sulti sa atong Ginoong Hesukristo, mikayab niya siya balik sa langit. Og ang iyang mga tinun-an, mga apostoles namalik sa tagsa-tagsa na lang kapaninuyanan. Gani si Pedro namalik og panagat kay mao man iyang trabaho. Karon sa adlaw sa Pentecostes, atong isigutan basahon ang usa ka bautismo. Buhat 2:38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pamautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga mao ang Espiritu Santo. So, ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo, ang atong gibasa, bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pag-abot dinhi sa buhat 2:38, ang gisulti ni Pedro, pamautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo. So, supak ba ang bautismo ngalan ni Hesukristo? Kaya ang gitudlo ni Kristo, bautismo man sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nganong wala man matuman ni Pedro nga mao may instruction ni sa atong Ginoong Hesukristo kang Pedro og sugo ni sa atong Ginoong Hesukristo kang Pedro sa mga apostol nga ang mogamitong bautismo ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo man. Nganong pag-abot sa buhat 2:38 ug mibarog si Pedro sa adlaw sa Pentecostes og nagsulti siya, nagwali siya ug mato pa niya pag hinulsol kamo og pamautismo kamo ang matag-usa kanyo sa ngalan ni Hesukristo. So wala makatugma ang pahayag ni Pedro sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya nga naman higalag igsuon, wala to nila ang mga apostles, wala pa to mahigayon na makasabot. Wala pa mablihi lang nahuna atong higayuna. Ang ingon na sa nga bautismo sila sa ngalan sa Amahan. Ang gigamit nga word singular sa. Unsay ngalan sa Amahan? Unsay ngalan sa Anak? Unsay ngalan sa Espiritu Santo? Kung atong situn-an pag-ayo ang Biblia, ang ngalan sa Amahan si Jesus. Ang ngalan sa Anak, Jesus. Ang ngalan sa Espiritu Santo, Jesus. Mauna nga sa adlaw sa Pentecostes, ang mga apostol o si Pedro mibarog og nagwalis taliwala sa kadaghanang tao og
misulti nga pag hinulsol kamo og pagbautismo kamo ang matag usa kanyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya nga naman nasabtan nila ni Pedro nga ang bautismo di ay sa ngalan sa Amahan, Anak Espiritu usara ka ngalan nga mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang tinuod nga bautismo. Asa tinuod nga bautismo ng duha? Ang tinuod nga bautismo ang katumanan sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo, buhat 2:38. Mao na tinuod nga bautismo. Kaya nga naman mao na ang pagtuman sa mga apostoles sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios ug maayong udto kanatong tanan. Salamat kayo sa kaygayonan nga hatag sa Dios nato. Salamat kayo sa panahon. So God bless.